si Sir Willie Ramasula ato ning pangutanon kay tuay dam ditong gihimo sa lungsod sa Mabini sa Bohol. Giadto ni sa inyong presidente ang duha ka mga kongresistang binuhi niya wa pakita. Onya gisunod pod atong vlogger ang kilid katuwa ka namang wall man kuno tawagan na nangapulpog man lagi. Kinsa may kontraktor ani og naay kasayuran Sir Willie onya unsa may kapuslanan ining maong dam nga nangapulpog bandayon pagtalikod sa presidente. Wa pagkamuhi ka pa presidente Sir Willie mabuta. May buntag, Sir Oka. Kumusta naman Sir Willie murag ka. Oy congratulations dai matay. Purot magka-diskarga lagi itong kasong i-file against nimo. Oo, thank you, thank you. Pila to ka account ang nakuan Sir Willie? Na-dismiss na nan? Pila man to ka account? 3 counts. Mga may hinungdag kaso. Salamat sa Diyos. Giharas-haras. Sige, manggugag post against nila. O niya, ang kalang mong post nga ipangbutang sa social media, ang tinuod, sakit man na nila. Anyway, sir, kinsay kontraktor, o niya, kano saan nagisugdan ang maong dam? Nga nangapulpog man daw? O niya, unsa ba, mapuslan pa bagyo ka ni? Ay man in particular? Sa Mabini? Dali naman ninyo ma-research siguro kinsa kontraktor. Dili lang na nato. Ingan lang kay kusog na ba kayo? Mag-upar ba ko na dispense o kiha? Basin o kuhan mo. Pero dali lang ninyo ma-research o naaman na sa Mabini ang project proponent is NIA. Although, of course, dagang mga hingpos, no? Ang gobernador, mga congressman, So, yun, finally, na-implement. Ang presidente mismo mo anha para ma-inaugurate, no? Unveiling pa sa katong marker, di ba? Abrihan na kortina, grande kayo, pila katong nga milyon na gastos na to. Mahal man kayo ng security sa presidente, di ba? Mga entourage niya. So, ilang ka milyon, pero after yun atong inauguration, ay vlogger na interesado mo check up sa project and kita man mo, di ba? Murag yun pulburon tong murag yun pulburon na pulbos tong mga kanal. Niingon ninyong gobernador nga iya ko nang ipa-imbestigar, doon na ba idea kay wa may update ato og na-imbestigar na magyod? Ang iyang appoint nga mo investigar ang sangguniang panlalawigan niya. So, sila rapod. Di ba? Sa may mo ma-expect ato. Still ang ay siguro na ay private citizen mo file na po do kiha di ba? Ang ombudsman aron ang ombudsman gid mo ang mga field investigator gid mo tan-aw kung naunsa So kani ang laing question wala lagi pakita anyo mga congressmen dito kung giduda ang nahibaw-an ang funder nini gawasan niya ginidugang og pondo ang inyong mga kongresista diyan tulo. Well, ang mga congresswoman na to hingno magod atong impeachment ang duha lagi ang duha ka babae. Oo. Silang duha wa dito. Pero awkward man kayo kag iyang bana niadto man ang gobernador ang ilang mga asawa di wa magkatusok mati o say tan-aw ninyo dito. So dapat guna dito to si Congresswoman Tutor pod kay Yaman distrito. Oo, nga si Congresswoman Banban, asawa man siya sa gobernador. Oo. Opportunity na tato magpa-pictorial ta sa tuang kinakusugan nga presidente. Sir, ang ako lang niya, akong paabot ngadto sa nasyonal kay kini may untag laagi mo imbestigar nga kanang independent pa nga investigador aron mahibaw-an og kinsay kontraktor unsay gigamit aron mahibaw-an pud og giunsa ni pagtrabaho nga nagapulpog man but sige lang atong biyaan na diha sir sa Lunes magsugod ang impeachment trial ni Vice President Sara kamo nga nagtan-aw ani diha sa kauluhan og dire sa Visayas time to time uli mag-address Bohol unsay inyong panagna ani nga although wa pa man sugod ang trial
di man tingali ta di man tingali ta mag-preempt sa judgment sa mga senator judges, but sa tanaw ninyo? Well, ako personally, akong tanawa na is that it's not in search for the truth. No? It's a political exercise. No? Ibaw magitatanan nga dili magina tungod sa quote-unquote nangawat si VP Sara o kwarta. No? Kay gahapon lang yung gawas nga for 4 years in a row gawas ang findings sa COA nga highest audit rating, no, ang ilang findings sa sa Office of the Vice President for 4 years in a row since 2022, no? 22, 23, 24, 25. So meaning to say clean, transparent, no? In process ang ilang findings. Although mo lagi na ilang mga gipang allege nga na kunoy meripiatos gipangatagan tong gipahatagan tong mga tao ni VP Sara para sa confidential fund. So I don't know kung mogi na mo ilang tumong. Ang ilaha lang yung tumungan na isa lang nga dauton si VP Sara kay mo may leading candidate para sa presidential elections sa 2028. So it's political. Kay wag yun sila klaro nga kisabay lang testigo kato si Madriaga. Kato si klaro kung diktado ko. Wala nang klaro nga ebidensya o mga testigo against VP Sara. And then katong sa BIR nga mga income tax returns mo naman bawal to hing file na gali o kaso tumbana ni VP Sara na. And ang pinaka-klaro gina na is that they don't have the numbers, I think, no, to reach 16 votes to convict VP Sara. 16 yung ginanglan. Lisod man tanaw na ko. Lisod magalit sila quorum. Lisod galit tinod. Now, assuming nga for the discussion na para sa mga buhulano sa Sir Willie, kanang og dili ma-impeach si Vice President Sara maabot sa 2028 o 2028 mudagan si Pindit Leon idideklara ra sa mudagan pagka-presidente. Now, kinsa may posibleng mamahimong kandidato sa Bohol for governor? Naay nilutaw nga ngan una kang Kamsik Ibasco pero publicly ningon siya dili na siya. Nilutaw po ang imongan nga ikaw po kuno ikontra ni Governor Aris Umintado. Ako? Unsa man sir? Wala ko kay bawa na ang kuan gyud pagawas og official statement nga first time nako nga nakabantay nga gipatulang gyud ni Kapsek Judy Basco tong pangdaot against niya, no? Pagawas siya og kay very kalmado gina si Kapsek, no? I mean kalmado gina digin na siya kuan jolly person, no? Murag yun og naka-zen ba na. Pero first time yun nga pagawa siya taas nga official. React siya. Nga, iyap tong murag pagawas nga blind item nga attorney, ayaw ko daw binayaran man ka, So, na-intriga mga tao, daghang tanan o kita man ng abogaduha, no? Kaya naamantay mga abogado nga nasa media, kay iya magiko nga abogado, nga media, nga bayaran, no? So, una-una ko kinsa ba? Kay kado si Attorney Jordan Pizarra sa First District. Sige gawa sa media. Adi, hindagan siya. Murag dili nga si former Mayor Attorney Dan Lim. Sige man po to og yaw-yaw sa iyahang black time slot dito sa radio, no? Pero wala na karon. Ang ako gitanis kating si Attorney Salva Diputado nga brother director. Oo. Nga murag daaman natin media sa Cebu, di ba? O nga naay closely allied gina sa gobernador, no? Ang gobernador kusog man na mo sugo. Asa ako sugo na nga. Pagsuwat pag-post o kuan ba na nga ang iyang intro was nonchalant ko, no, si gobernador. Wa ko noy pakialam si gobernador nga kung
ang gusto sa mga bulanon si Kapsek Jun Ibasco, no problem ko nun niya. No problem to baga og no problem nga muna magini mong kapit ana. Kuan, lami man na kayo nga posisyon nga gobernador. Pero Iyag-iyag noon sa tanan? Ingon ka ga ako ha? Og iyag-iyag hinoon sa tanan ni Kapsek, murag bayabo gid noon. Oo. So kay ang kuan ana sir is that kung idusog yun og maayo ni VP Sara, i-endorso gin niya ang Bohol usag na sa strongest supporters ni VP Sara. And kay ba magkatong last nga survey kang Governor Aris Sumintado nga bitaw. hagsa gid ang iyang Hagsa kaayo. survey. Sir, unsa kay Bugnaw na ang support sa mga kataw kay wa maginitabo. Sabi mo ibawan nga kanang gwapo gid nga project, no? di landmark ba kanang landmark nga project niya nga dili gyud nimo malimtan bitaw nga kining project kang governor gyud ni sa una. Ini kahuman, assuming ha makahuman sa siyang ikatulong termino, makapahinomdom sa tao. Unsa man gyud sa Wala. nila? Wala sa mura ka nang gisugdan nga dako bitong project, no? Mm. Or naunta nga humanuno na lang unta ba kaning Lagi. naputol nga bridge atong sa Panglao og Panglao Island og Tagbilaran bitaw. Kanang third bridge? Matawis. Oh, third bridge. Oh, wagi gyapon na niya trabaho, no? Basin og SOP na lang siguro mo gipaabot na ba? Humana. Oh. So Kaya kaniron na yung mga programa, no? Katong mga gipangputol niya tong whale shark watching, no? Iyang kuan, gipaundang tong katong mga furniture, no? Gilisod-lisod basta kay daghang mga panglisod-lisod sa katawhan, no? Mga kanong mga hog racers, ang reklamo, daghang yung kayong luoy karon sa Bohol tungod na So- niya mga policy. also kanang objective lang Sir Willie. Base lang sa imong nahibaw-an, not from you. Unsa man gyud ang taga Bohol nagkinahanglan silang ilis og bagong gobernador unya kinsa man pod og naa sila gi-recommend base sa imong mga nakalap diyang kasayuran. Mao gina mo ipangutana gyud karon sir. Gusto og ready na mga bulanon mo butar og lahi nga gobernador. Kaya nakita na mo guna nila ang main gyud nga pangutana is kinsa. Una nga ka-post ko to, ako nang gi-mention si Kapsek, ako gi-mention tong former governor Edgar Chato, no? Former congressman nga tong gipildi ni Baba sa 26, no? Basta wala nung itong ako ang classmate, okay man na si Edgar Chato, no? Si former Governor Artiap, Interesado ba kay karong congressman man siya? mura og very active kayo nga sige gid siya og pakita diya sa Bohol sa Ay. mga buhi ko linesman, no? Kay Murang kuryente man na iyang karon. ang iyang Oo. party list. Oo, dagang kayo kwarta na si Artiap, malakas pa ni Jimmy. Gloria. Oo. So- Sintak pa ng iyahang makinarya diha until karon sige ka trabaho pa niya. Mo bito hindaog siya pagka murang kuryente party list representative, no? So among And those, then, sir, among those mentioned, kinsa may posible yung mas kusog o pananglitan, kuhaon yun ang labing kusog nga usa lang against Aris Umintado. Pareho ning former governor si Chato o si Artiap. Wait and see na lang siguro sila ni o unsa ba ka mubo ang kapaingnan ani ni Aris Sumintado in terms of survey nga murag his trust rating, his performance, no, his acceptability, his image is really that low na bisag kinsang iro na lang ang pwedeng butaran na sa mga bulanon. It's all up for grabs, no? So, naanay uban ka murag lutaw nga mga may si Cesar Montano gawas na. Bitaw. Napay ubang nga. Taga-Bohol man Oo. Pero So, mura lagi na kung uban mo rin kung kahindakan na governor si Cesar Montano sa Yes, una, no? before. Oo. Murag og mao Pero, na istorya, of course, sir. Mumao ba wala sa among pa kay- gobernador sa una nga murag kanang imong gingon mga murag pila na kabog iro ang butar niya. Murag mo. Sakit-sakit ba?
Sir, Pero if you're talking about kanang agi o nga mga maayo gyud ba kay ato amo ang hinaway ni Gov. Ari Sumentado is bulok, di ba? Eh kani si Edgar Sato o si Archie dili gini mga bulok. problema Okay. bugado sad. Mga banggitan gini nila. I mean, very eloquent, no? Kada si Aris ka, dugo magkamo istorya na. Magbasa na lang gali, di pa mutunog, di ba? Si Edgar Chato, tuloy-tuloy mo ginang iyang in-English, no? Very presentable gina siya. Masayo pa po gani, bisag pagbasa lang. Ano ni siya? Pero I'm not endorsing anyone yet, ha? I'm not Yeah. endorsing Ako lang iklaro. Kaning mga ipang-mention ni mo, ako lang iklaro. Kaning yung gobernador usahay, bisag, nanay script, masayo pa man usahay, di man yung reviewon daan niya ang basahon ay. Mura o kuan ay kuwang siguro rehearsal, no? Definitely dili magyud niya language, wala man sa iyang vocabulary nang iyang ipanulti mga speech, no? Naagi ka suwat ana. Mura siguro og wala na siyang sistema mo na nga na wrong pronunciation, wrong diction. Oo. Lisod loy kaya tuang Sir, di pa ilain ay ang kaning usa na mong dire sa engineering na mo taga Bohol ni Valencia usa nyo dong taga Hagna ni. Hagna di ano yung Jote mangod nangutana sa unsa daw update sa SM City nga tukuron diya sa Bohol nga adto pa man tong first term unya wa may nitumaw bisag ko sa kabuk haligi nga ang mga mulanon ko no sa mga region Bohol kay mo tanaw mo sorry og SM kay mo dako kayo mo may popular kayo og ang kanang Robinsons nga mga dagko kayong mall wa pa may natuko diya gyud until now wala pa. Gipasalig man to niya sa una pagkampanya nga masod na ang tanang mga dagkong negosyo ng mall diri sa Bohol. Mo gitoy na kong sayop niya nganong hing announce siya o dili lang kay announce gahago-hago pa siya o pa-picture dito groundbreaking. Wala yu ko man sa tinuod. Mura magyud og wa bagay klaro. Di lang kay once, no? Kapila na groundbreaking na kalima naman siguro balik-balik ana ong mo post pa siya sa iyang social media nga karong Oktubre na ani hanto karon sakto ka bisag usa ka poste usa ka haligi wala pa Unsa na langay nga diri si mo pati mo paspasa. Daghan naman kayong SM diri si mo nganong diha unsa na kalangay ng Bohol? Mo. I was there recently sa Cagayan de Oro. Cagayan de Oro City duha ang SM. Usa ka syudad duha ang SM. Downtown o uptown. Ang sa Bohol intiro isla sa Bohol wala. Basig mahal diha kay isda o mahal po kayong SOP. Ingong SM mahal na kayo yung isda na oy. Oo. Na may kuan. Na may mga gipang himo mga aktibidades, no? The latest was na mga consultation. Wala pa ECC, no? Kanang ECC importante na. Importante di man na pwede prerequisite man na. Wala pa ground analysis, no? Hadlok tayo, kikita man ka itong nahitabo itong sa Jensan, sa Mindanao, kasi ako kayong linog, di ba? All the more nga, very particular ang SM na. Kung ang findings nila is medyo humuk-humuk ng yuta, adili gina magtukod, no? Pero, ang problema is, nga nung groundbreaking sila una-una, di ba? Di pod ba kayo paminahon nga, kailan bitong imong hinganlan og pila ka buk piso samtang ang mungaan naglumlum pa? Oo. No need man to. Kaya hindaog dagod siya, di ba? Okay. Ano kang magkuhan pa ka? Pero paukyab na to tingali. Ang dako mo nga dudag is mga tao is na ay dako negosyante din nga ga-operate lagi ba nga iyagi ng babaga ng kompetensya nga usod sa ihang muy among nahibawan kay iyang gusto nga monopoliyan niya ang negosyo sa Tibok Bohol tanang mga panginahanglan pagkaon o ubang mga gamit sa katawhan mga monopoliya niya nga mausa daw kanunay gapugong sa inyong gobernador. I don't know sir, second hand information ni pero mo'y among nahibawan dire. Nabahugan na niya tanan. Nabahugan na niya ng BIPAR, mga DINR, mga veterinary, mga
atong bahin na nang naipagban og mga baboy, no? So namonopoliya na niya pag kanang arastri na apel po siya ana ening mga moles, humay, babuyan, manuka aron dili ma-inspect ng iyang bako nga operation. As in tanan na bahugan magali ang mga board member atong na machine betting karon nga gipugos nila karon ng mga sabungan sa buhon. O gibendalo nila ang mga balaod karon. Bawal man ta ng online betting. Wala dai balaod na lang dili na gyud. Online sabong. Gibahan na Pero gyud na. gibendalo nila, gibalik nila ang machine betting. Okay, naman ko na bahin ang kuana. So klaro mo kuno bahin luoy kayo mga buwang si sumbong na ko nga gila 1,000 kuno 600 na lang kuno madawat no. Dagang bendalo ana. Oo. So unsa may sa inyo ikaw mismo bisag unsaon og tan-aw sa mga tao nimo ang imuha nga gustong malimpyo ang buhol unya ikaw ginagsigig naguna sa paglimpyo unta sa inyong lalawigan pero di nimo makaya tungod sa mas bugat ang imong katbang. Now, unsa may mahitabo, do na pa bay paglaom ang bulanon pinaagi nimo ug sa umaabot nga generation, sir. Di ba ka mahadlok ni sige kag file og kaso although bisag na dismiss na tong imong mga kasong gi-file against the congresswoman sa 2nd district, pero mukagasto maghihapon ka sa imong personal nga kwarta kay definitely ako kag abogado mo tubag ang mga kuan ilang mga kaso. So, unsa man di ba ni makapabugnaw nimo karong mga panahon na only samot ka init nga na-dismiss na siya. Dismiss naman to pangita na sa taglain. Oo. Dahil padayon gyapon ko sa Roca as in one day anak ko mo retire gid sa Bohol. Lamo ko diri karon sa Makati sa Manila nang buhi ta diri no. Legit honest to goodness earning ning atong gibuhat diri sa Manila, one day mo retire ta diha and I want nga livable ang Bohol no, na meaning affordable ang mga pamaliton, sakto ang peace and order, tanan-tanan ba? Pero kung ilang gubon nilang environment, gubon nila ang peace and order, grabe ang criminality, drugs. Grabe grabe sa inyo. Kinilo na dito sa inyo ang dakpan. Dagan by bus, no? Biha Amot lagi basig what mo lagi Kani kamot gyud ko di kay bawal man kita gibasa man ako tong resolution no. Gibutang dito nga for as long as mga public officials nang ako ang gipang tamay, gipang criticize, gipang expose, di ko mahadlok. Di ko mahadlok level kay. There's no malice in there because what I'm talking about, what I'm exposing about is for public interest. Tinoon yan bitaw, for public interest. Tinoon na. So really, kami po dire sa Cebu, na duol silingan naman yung kayo ta. Ang mga tigpaminaw mong daghan po na diha sa inyohang probinsya. So kami magampo sa imuhang safety o seguridad aron mapadayon ang imuhang advocacy pagtanos anang grabihan na pero dato na po kayo na imong ko. Bisag matanos. Dato na kay sila. Pasensya na, sigilan tagka-miss nga to ang interview kay busy po ko anin, pero I will always be here available for you. Pero adtong panahon nga nanawag minimo, kuha man to, kanang buinas to nimo kay ang ako na ibo ano rin nakakita ba mi sa posting yati na-dismiss na ng kaso. Anyway, congrats to Sir Willie. Congrats to. Daghang salamat. May butag si Sir Willie Ramasola ang piting sa mga alang sa mga bulanon nga murag iya tanang pasaan umuop tanang kaso dito. Pero naka-dismiss na po, matay mo, nakanindot ra. Sukol gani ka, maka-agwanta lang kag binayran ng abogado para mutubag ang imong mga gipasangil. Nya inig ma-dismiss, matay, okay kayo, oy. Huwag kayo ba, hilom-hilom na lang niya. Pero Willie, murag why panahon nga mo atras, sige yung abante. Ang problema po, karing gobernador, o akong, ibisan pag akong tiksandaan, pwede tikag phone pa sumatubag makatubag ani. Mutando na siya susinig. Ikaw mag programa mo. Pero teksan mo Lunes. Unto pa nas mga Huwebes mo tubag. Kailangan sa mo tawag di man mo tubag. So text na lang mabasa man gyud. Di man mo tubag si Ares. At
ato sa tagaan o taghigay pila ka higayon dire among gisuyag dial kanang imo pang appointment ba? Matay. Imagine mo tubag inig tawag eh. Sora. So ang among linya dire open ra gyud ha ni Bohol Governor Aris Umentado. Sir, ang among wa kay cellphone number nga wa tayo na mo ma-save akong cellphone number, pwede ko ka motubag dire sa among landline, pwede mo ka motawag dire. Ang number na mo 40-70-841. Pwede ra gyud aron matubag nimo ni kay batay. Mao ba? Para ka pwede naman nagana naligo na pasangil senyor.